everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Laila Libat. Rexon. Oh, hala. Tanawagin si nanawag. Oh, si Bimbo. Ha? Si Bimbo? Hello. Iuli na ko si Laila, Rickson. Ako siya. Sorry, Bimbo. Bawion ko na si Laila. So, bugtoon na yun mo sa hingpit ang atong pananghigala. Mao ba, Rickson? Nahibaw ko nga sakit kini akong gibuhat, Bimbo. Pero suod tang managhigala. Ug nahibaw ka gyud nga akong idea nga panguyaban nimo si Laila. Ug ako na ning gibakwi. Uwahay ka na, Rickson. Dili mo na mahimong am-ama nga kung kalagot o kahiubos nimo. Tungod kay sa adlaw pagyud sa kong kasal, gikuha nimo si Laila. Bay, Bimbo. Karon pa ko magkatugkad sa tanan. Ikaw ang o sa kidnapper. Imo ning plano, di ba? Pasaylo ako, Bimbo. Mapasaylo talang ka, Rickson, kung iuli nimo nako si Laila. Uwahi ka na sa Bimbo. O, Dili na ako mahimong iuli nimo si Laila. Sana kung sa... Pero ako ang tag-iya sa iyong kasing-kasing. Busa, ako siya, Bimbo. Ug muhangyo kong sabta ni. kung dili mo iuli si Laila nako, isipon kikaw ng mortal kong kaaway, Rickson. Oh, Rexon? Unsa naman? Unsa may gisulting Bimbo gyud? wa. Usiwa! Sa baka diha, oy! Kaklaro ato nga doon na siya gisulti. Laila, kung dako mang sa kining akong pagbawi nimo, gikan ni Bimbo. Andam kong mudawat sa silot nini. Hala, oy. Na-serious naman untaan ni, oy. Rexon, di ko ganahang mag-uol ka. Nga maglagot sila nimo tungod nako. Labaw na nga di ko ganahang nga mag-away mo sa Bimbo. Di ko ganahan na, oy. Dili ta makabuot sa mahitabo sa umaabot, Laila. Pero, wa ka mahadlok ni Bimbo? Wa. Usa ba? Muna na ni mabuhat ni mo, manghagis? Murag bubuto akong utok sa kalagot kang Rickson Pinos. Kinahanglang kuhaon gini mo katong Laila. Pabayra to siya sa emsa ni mo. Ibog siyang dako. Siya ginagnadag di malas ako kinabuhi, Bimbo. Ayaw ka pala ka, Pinos. Kuhaon ko yun si Laila, bisa no siya metabo. Kinahanglang makiksulti ta ni Tito Luisito ini. Tara, mga tuta sa ila. Siya ay atong papablimahon sa binuhata ni Rickson. Mona, bahala nagmatiwas tong tiguanga. Nasuko gid si Bimbo nako. Rexon? Ay, juice, oh. Nagkutaw ko para mabugnaw imong utok. Ah, salamat. Mao na ni Ron. Na problema ka na noong Bimbo. Magilty na gyud tag samot ani. Dili ko guilty, Laila. O gano di man ka makonsensya sa tong gibuhat nila? Tuod ginahibaw ko. Nahibaw ko sa giapas ni Bimbo sa pagpakasal nimo. Ha? Ang katigayunan nga imong masunod ang giapas ni Bimbo. Unsa? Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Tinuod ka? Nag-apas siya sa akong masunod ni Papa Luisito? Mauna. Kay kung mahimo na nimo siyang bana, posible nga siya ang mukontrol sa pagpadagan sa kumpanya uban nimo. Hala no? May ikumpisal ko ni mo, Laila. Ni?
yari day ko nga mangpisal man kanako. Doon ako sikreto nga isulti nimo. Kung paano sa taan ng sikreto, eh. Unsa man na. Ang rason nga si Bimbo ang gitupo na ko nimo sa sinugdanan. Tungod kay Kay unsa? kay kung mahimunan mo siyang bana o mudako ng iyang ranggo, tabangan gyapon ko niya nga magpabilin sa kumpanya. Ha? Og buang ko nga naghuna-huna ana. Ay, buang yun ka. Ha? Wani mo huna-huna, nga kung magkugi lang kasi mong trabaho, mahimura ka mo uminto. Samtang buhi pas papaluisito. Mo na ka na ang akong plano. Magtinaraw na ko sa akong trabaho, Layla. Okay. Kung muminto ka, mag-share ko ni mo, ha? Sige na, sir. Imna na imong juice. Kay mawa ng bugnaw, ana. Ano ba? Hala, uy. Mo niya kung gusto, mo smile ka. Kaingon pa ni mama, kakon mo smile ka, mo smile sa natibo kalibutan. Pero kung mag-uol ka, ana, ikaw rin mag-uol. Dali ra. Hoy! Ikaw ha! Mga wait din ka da. Nanasa ka na mo pangharas na ako. Judohon ta karon. Ano? Makahimo di ka judo na ko. Ano kung dili kod? Yeah! Aray! Ala, sorry. Ala, nalimot ko. Ay, ala, sorry, oy. Ikaw, manggod. Umasalit kay buot, oy. Layla. Oo. Nalipong mo. Nalipong ka? Hoy! Riksan! Ay, kamangtasan niyo, oy. Ay, kuyap-kuyap niya, oy, Riksan. Ala, ngano maka, oy. Riksan, ngano gikuyapan, magagalit. Yan. Gamay naman to pagka-judo, oy. Son, ang sabi yung gibate, ha. Rikson ay pagmata, oy. Mata ba? Rikson. Agi ko, aron, maulian ko. Ay, mong kaka. Ikaw, ha? Katon sa kagbinuang da. Kakuya po na biya ko sa kakol madre. Agi lagi ko. Agi ko ba? Bug at biya ko, ha? Ang imo piang ba? Aw, wala na. Madarag utong eh. Sa, ikaw lay, mudat ko. Kalain na. Kinakuha rin, maulian ko. Sige Ikaw na. pa. Time pa, ha? Niasam ko nung kumukis, be. Ikaw. Una na ko hagkan ang aktang. Unya ang ilong. Unya ang dughan. Hindi na mahimong lagtawan ang lips eh. Layla. Ay, tukmod na ka. Tukmod na ka, ha? Ay, sige na. Kalain. Distansya na ako, be. Bida eh. Kay, mahinay ka na ulit na. Sama di, ay. Kalain sa tao. Manggigil man. Wa pala kung misaan ni Tito Luisito ay. Taga manggid ka ba? Ayun, sige, tingsi di ay. Kay, matinta ko ni mo. Palayo na gamay ba? Kalain. Kanang, di ko makasimot mo. Palayo. Ginuhamot ko. Hagwa ako. Kimpalayo ko. Ay! Kaya tag di. That maybe, baby, maybe you love me. Digoy, pagdali na diya kay mamalik na ta sa ospital. Ni ano bitaw ko, ma'am? Niya, nagdala kong inisan akong purol. Ako maghay mo bantay dito. Nagdala kong purol. Digoy, may nurse nga mo bantay. Pero kinahanglang na ata sa sod para makamonitor ta sa kaiptang ni Luisito. May tao sa gate. So siya kay may kuhaon pa ko sa kwarto. Yes, ma'am. Sige, ako'y abli. Kinsabay, aro ay, bibi, so gado, kayo suga ni mo do, ha? Magigsulti mi ni Tito Luisito. Di nagyan mo magduwag, kanang kamong di na mo magbuwag duha? Sakit-sakit na, ha? Samog-samog na sa kang ngiw-ngiw. Gusto di ka mahungawan sa kong kalagot ni Rexon o Glayla Tigawang? Ha? Akong bukan, ayaw lagi. Bastos ka Tigawang ako, ha? Manigpo ka! Di ko mo magani ni mo. Sigbo, sagko.
Kahibaw na yun kang marigpuay ko. Mamugno pa yun ka. At tubang na ko, Doy Digoy. At tubang na ko. Dali! Kagunod ka na ko. Magpasigpo sa do, Bimbo. Sigpo? Na sigpo ay. Mayra! Naunsa mong do. Mura mo mong nademonyuhan. Naunsa mo. Kinahanglang tambagan ni Tito Luisito si Layla. Nga mo padayon sa pagpakasal lago. Kundi siya gustong maggubot ang tanan. Bimbo, kalma lang. Dili mahitabog mo kalma, mi tita. Gitraydoran mi ni Layla o Gretson. Pabalikan niyo si Rexon ug Layla din kundi mo gustong muulbo ang kagubot atong tanan. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!